Ulanon man guys. Tanawag langit gadagom. Dating dakuag dagom. Walang katao-tao. Pati ba diyang hangina guys. Hinaog na tagi kas ibabaw. Diya ta nga bukid ikan guys. Hinaog na ta dire. Kay hadlok mga abtag ulan. Dire na lang ta mag jogging-jogging. Daplin sa dagat. Awara na dagat ba? Mag-jogging ka dire dito ka paningkon kay kinakusugan kay hangin. Para diyan ang pata guys, supos ato nang libuton. Jogging muna na to. Na ta maglibot-libot. Para di patag. Sugas hangin oy. Hagoros ang hangin. Okay ra kaya kita balik naman. Tawag bawat guys ha. Hindi sila guys bawat. Babaw guys, unat-unat gyapon ta kay kauwan nun. Basig ang kita maabtas ulan ron. Ay, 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 ay. Nanis pinakagbabaw guys. Pahuwayanan eh. Grabe ka, wala nun man. Ugan na ng panahon. Grabe kasi hangin.